Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Kamuron dinhing nanimba, nagpuyo ba mo sa atubangan sa Ginoo? Dito sa inyong balay, naamo sa atubangan sa Ginoo? O atubangan sa TV, atubangan sa cellphone, atubangan sa computer? Kasagaran na to, galisod naghimog matarong. Gani, ang giisip nga matarong kaniadto, karon dautan na. Ya ang giisip nga dautan kaniadto, karon matarong na. Ngano man? Kay ang atong giisip nga matarong, mao ang gisulti sa kadaghanan, dili ang gisulti sa Ginoo. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo, miingon siya ni Marta, maayo man ang imong gibuhat, pero mas maayo ning gibuhat ni Maria. Ngano man? Kay si Maria, ang manghod ni Marta, naglingkod og naminaw sa gitudlo ni Hesus. Samtang si Marta, maayo man na kana magluto ka para sa imong bisita, sama sa gibuhat ni Abraham diri sa unang pagbasa nga iyag yung gilutuan ang iyang bisita, maayo man na. Pero maghimo ka na to the point nga di na ka maminaw unsay gisultis Ginoo, adi na sad na siya maayo. Karon ni simba mamo dinhi, pila ka buok ninyo ang focus gyud nga maminaw sa itudlo sa Ginoo? Taas ang kamot. Tanawa. Ang uban, obligasyon na lang. Simba ta kay Domingo rod. Pero wa na maghuna-huna unsa kay itudlo sa Ginoo nato ron pinaagis pare. Ana, usahay magpili pas pare. Dependis magtudlo pa der. No? Ano mang agad-agad mamos pare. Siya, padersyano, minaw ta. O dili gani padersyano, mga tog ta. Tog na yan. ayaw mo pagsaba-saba diha kay padersyano ra ba? Mga saba ra ba nagnay magsaba-saba? Kutob ra gid ta diha. Oy, wow. Ang taong matarong, ang unag yung dispositions kasing-kasing maminaw kos itudlo sa Ginoo aron mahibaw ko unsaon pagbuhat ang inadlaw-adlaw na kong kalihukan. Sama kamong mga asawa, paminaw mo studlo sa Ginoo, kahibaw gid mo unsaon paghandol ang inyong bana sa tanang higayon. Kayo pagditsog labok diha, kay basin unyag nasipyat ang imong aksyon. Kamo sang mga bana og maminaw lang gid mo sa itudlo sa Ginoo, kahibaw gid mo unsaon paglipay ang inyong asawa haron dili na magsigig yaw-yaw o kaha magsigig kahiubos. Di ba? Kamong mga ginikanan og maminaw lang gid mo sa itudlo sa Ginoo, kamao gid mo muhandol sa inyong mga anak, dili kay inyo na lang hinong ikumparar ikang magwanga ka gadako lang na imong lawas, lupig lang ka ni imong manghod, ayaw anaa magbugno na igwagtang nimo, daog-daogon man tos maguwang. Kamao kang muhandol sa mga tao, imong anak. Ang tapulan, kamao kang muhigugma. Ang kugihan, kamao sa kang muhigugma. Ang bugo, kamao sa kang muhigugma. Ang bright, kamao sa ka. Dili kay kasab-an ang bugo, daygon ang bright. Unsa man na? Daog-daog. Kamao ta ba? Nabitaroy ni pasa nako, kakita naman tingali mo ana kanang binibining Pilipinas ba nga ang usa ka kandidata, ang iyang gawon man siguro to niya, ang kanang naong ni Maria, kanang Our Lady of the Sacred Heart ba, kanang naikasing-kasing din niya, mao yung kolora, blue, red, niya gaana sad siya, niya na dayon ni viral man kuno na, niya na ako na ni post na ko, Father, kana ganing unsay comment nimo ani nga binibining Pilipinas, unya ang iyang gipresentar si Mama Mary. Ang iyag yung naong, murag Mama Mary niya, gwapa, biya kayo na sila. Dali ra kayo niyo, Mama Mary man kay gwapa. Ana, galibog sa ko, nakuha ba kani magbikinis Mama Mary? Sa kani.
Nya lisod basi niya bag mamiri attire nya ga bikini. Mo tong naingon ko nako kung iyang gi-highlight sa iyang naong karon si Mama Mary ug sa iya sang kinabuhi iyang gipuy-an ang mga virtues ni Mama Mary, this is very good in this occasion. Kay panagsaraoy nga mo evangelize ka sa mga katauhan nga kitang mga babae dili beauty sa lawas ang atong ipakita kung dili beauty sa atong kasing-kasing. Sama ni Mama Mary gitabunan ang iyang lawas tungod kay ang kaanyag nga iyang gipakita dili naong kundili kasing-kasing og kalag nga limpyo, immaculate. Nako kana siguro ginang nindot kay na pero kaning iya pa-effect lang ni pakita-kita niya sa iyang actual kinabuhi. Sige ditong premarital sex, gapuyo-puyo, siging gimmick-gimmick, nagpakauaw siya. Mausa na kita din simba, siging simba. Unya, inigulis balay, pangasaba, yaw-yaw, balikas, marites. Kaywa maminaw sa gitudlo sa Ginoo. Kaya ka na be, lingian na yung tupad. Yung na ganahan ka maminaw sa waling father. Ang matanda ba? Wa man gani nilingi. Ang matanda ba? Sana siya. Galison ngayon mo glingi. Huwag di ka ganahan maminaw, sakot na pagbuhat. Mau na si San Pablo sa ikaduhang pagbasa ningon siya, nalipay kong nagantos para ninyo. Unsa may pagantos nga iyang gihimo? Pagsangyaw sa gitago sa Ginoo, ang tinago sa Ginoo. Unsa may tinago sa Ginoo? Nga siya uban kanato, God is with us, Emmanuel, og kita makaambit na sa iyang himaya. Gitago ni sa Ginoo tungod kay nagkinahanglan nig focus. Kana bang mo focus ka ba? Para gud nang taguan kanang duwa na tong tago-tago sa una, di ba? Kasoy mo ana, hide and seek ka naman magsige tagana ba? And time, ready, time. Ya sok-sok lig ngadto. Ang ako sa una basta magpiyong ko, akong dunggan focus kayo hain tong kasa-kasa dito kay bawon ako daan og hain to sila padong. Ana, ako ganang pangitaon dayon kay hibaw-an na naman nimo pero wa ka mag-focus, adi ka kakita sa tinago. Di ba? Kay gitago gud na. Di nimo fokusan. Muna karon nga wa na gid sa focus kaayo ang kalibutan kay hapit naman sa duway gitago. Kisa may kasagaran gyud taguan unta kanang lawas sa babay. Tagui gid na ha. Tabunin na nyo daghan kay mo dihag dapat taguan. Pero karon inyo namang gi-expose og maayo. Mao na nga nangapanos nahimong luod. Bitaw kay kun imo nang ibuy ang diha ang tinaguam sa lami nga sudan ibuy ang ragona dugokon manas mga utitod mga langaw basta imo nang i-display no muna ang nindot unta sa una karon ang nindot gyapon pero pero madugay mo luod pasabot ma-degraded ang quality sa inyong pagkababay o pagkalalaki. Mga lalaki sa karon halatato sa lawas nangabulit na tato. Unsa naman mo? Mga bitin, mga unsa pa na dihang ipamutang. Unsa naman na hugaw-hugaw? Inga art man ni Father. O lagi unsang klasihas art? Kay lawas baya na nato. Gitaguan baya diha ang Ginoo. Ang Ginoo na tagui anang imong lawas na anang imong naong. O unsaon man nimo pagpagawas ang naong sa Ginoo. At tingali katong binibining Pilipinas, usa to sa iyang paagis pagpagawas nga ang Maria, ang kinaiya sa Ginoo nga naa ni Maria, naa sa niya isip babae. Yes, okay kayo. Kanya, kung ang imong naong isip babae, imo nang gipakita hasta ni mga dughan, nga ripuson, nga riaring mga
Nya musakay pagid anang motor, muigwad pag yung maayo, nya ang short pati mubua. Ini kusog lagi dagan sa akong driver, si Edgar nako hunong sa gamay gar kay mo tan-aw sa tagam. Di baro makapamalandong tabaga na unsa naman ning panahon ron oy. Ay nganong inaana man mo? Unsa may inyong gipakita ang Ginoo nga gitaguan diha nato o inyong gi-expose ang yawa nga niya nato? Usahay ra ba nga atong i-expose abang nga yawa? Pananglitan ikaw anak, sige na lang kang tan-aw anang computer, di na ka mutabang og trabaho, di na ka manglimpyo, di na ka manghugas sa imong gikanan, di na ka manglaba, bisag dako na kay kat tiguang na ka nga dalaga, wala bagyapon kay uyab. Unya, di gyapon ka manglaba, hugawan kay kastanan. Unsa may imong gipakita? Ang Ginoo nga naani mo o ang yawa nga naani mo? Di ba? Pag sure ka mo nya kamo sa mga ginikanan, siging yaw-yaw nya particular kay kwarta, di gyud mohatag og kwarta sa mga anak, mo nang kawato na lang hinuon. Unsa may inyong gipakita? Ang pagkadawo sa kwarta? Si kuanay si Abraham ang iyang gipakita ang Ginoo. Sa hapit mo dire, mga strangers ko to sa hapit, pakanon ta mo kay luya kay mugnaw. Sus anghel man di ay itong iyang gipakaon, aastilan hinoong swertiha. Giingnan siya sunod tuig manganak ng imong asawa, sunod kang manganak mo na tinaguan nga gahom sa Ginoo ang 92 years old na asawa ni Abraham nga 99 years old atong panahon na manganak pa. Kamong mga 60 na din ug ingnon ka tungod sa imong kabuutan manganak pa ka. Okay ninyo? Uy, ako pa nyo paglipay gyud. Human nimong panganak, patay dayon ka. O ang usa sa mga tinaguan sa Ginoo nga kitang tanan matapos ta. Ayaw gyud kalimot ana, tinaguan na nga angay ibutyag. Nayuban simba ko dita maghisgot anang patay-patay pa dire. Importante kay nastanan nga naman aron makamautang mo trabaho karong adlaw. Kana bang matud pa ni Mother Teresa of Calcutta, isipa nga karon mao na imong katapusang adlaw. Isipa nga karon mo'y katapusan imong pagsimba. Unsaon man imo na pagbuhat? Magdali kag lakaw nga karon na may katapusan? Magdali mo? Ako, katapusan ni na kong misa, magdali ko gwali? Akong langay-langayon, kay basig wa na sunod misa para nako. Ako na ning katapusan. Ato bitang Pitsa 14, si Father Bobby Paraguya, 54 years old, manghod na kog mga almost 5 years. Wa kadaog sa iyang misa. Pagkabuntag, gituktok sa kwarto, di mutubag, gipugos na lagabli, patay na. Wa gyud introduction niya si Father Aw-Aw o Carol, wapay 1 month paglubong niya. Natong niaging wapay 1 month gikas paglubong, naligo, namatay sa didto sa kaliguanan. Tuo mo di mo mga matay. Si Father Suarez nagduwag tennis, winning pag yun, namatay dihas tenisan. Nagbisiklita atong igsuon din namatay diha sa iyang pagbisiklita kay pahilti unta to. Di ba? Batanon may kay mudaag bisikleta, palupad-lupad pa bisikleta, paambak-ambak, nasyat dito sa Kimba, babaw sa ilang kapjani, namatay. Kamuron, di ka mo malig sa habal-habal. Kani tinaguan man pero mas nindot nga atong dawaton, nga naman mas monindot ang atong pagtinagdanay sa usag-usa. Gilingi ay mong tupad. Ingna siya unsa kaha kon katapusan na lang nimong kakita nako. Ingna ka no. Ingna unsa kay imong bation kung katapusan na nimong pagkakita nako. Sige, ingna na. Sige na. Si Bishop Chupilo Kamumot, ang padong siya siyang misa, ang iyang sakyanan, nalintuan, patay.
ka santos ato karon gani venerable naman gani patay oy. Pero andam na kay siya. Mao to ang tanan yang panahon iya jung gigugol pagtuman sa sugo sa Ginoo, labi na gyud ang paghigugma sa labing ubos. Kanang pagpanghatag sa tanan niyang kolekta, ihatag gid niya tanan. Muna karon kay mag Thanksgiving man ta niya. Nya ang gasto mga 7 million man ni naamantay HGVTC nga slots nga tag 1,000. Manghatag sa ta. Bisag nakapanghatag lang yapon. Pasalamat as ng hatag. As of yesterday, naanatay halin nga 3,038 ka slots. Pakpak. 3,962 na lang ka slots ang kuwang. Basig di na mo maabutan ani sunod Sabado, mahurot na ni, siguruan ninyong palit karon. Dinis ato ang atong halin 2,590 slots, ang dito sa DST community dako na sa silag halin 448 slots. Kaya ako mang gi-announce nga sister o kamong mga muadto sa pilgrimage ngadto kang Bishop Chupilo Kamomot nga chapel, ayaw mo dito pangayo hapyod-hapyod nga wa mo ipalitong slot. Ighumag hapyod kuot palitig slot kay to ang mga madre gaatang daan para sa aning Thanksgiving. Ya din hisad, maminaw mo sa akong humili, ay mo pagsigig daig-daig lang diha, katawa-katawa, kuot gud mo para sa slot. Maunay tinaguan as Ginoo. Nya ang grasya moabot dayon. Ingka mag-antos man sa dana pader, lisod biya kay rong panahon. Mao na ingon si San Pablo, mag-antos ta kay mao ni ang pagpadayon sa makaluwas nga pag-antos sa Ginoo. Padayono nato ang makaluwas nga pag-antos. Ug niya dinhi ang tinago nga kaayuhan, kalipay, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi nga napuy-an sa mga santos, gipuy-an sa mga apostoles. Manindog ta kadtong gustong moantos. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, may kunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsakas sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ingon sa nakaplagan ni Marta o ni Maria ang presensya ni Jesus, kita usab motuo nga niya siya ubad kanato, busa masaligon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang santos nga liturhiya magpalambo sa personal nga pag-ampo alang kanila nga nagtigom sa pagsimba, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod magdayig sa Dios pinaagi sa paggamit nila sa ilang mga kabanggaagan sa pag-alagad sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga himatyon mutan-aw kang Kristo diha sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sama kang Maria nga taga Betania, mamati kita kang Kristo panahon sa atong mahilom nga pagpamalandong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo diha sa presensya sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Mahigugmaon ug maluluyong amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.